Hello guys, ito na nga itong giani guys. So, ang daming kalabasa diri guys. Daghan kaayo diri gyud. So, labor ba kayo siya? Ito guys, ang saging hinog na. Yan, ibaligya ra ni sa kuha guys. Pila 55 ka buo. 110 akong nabayran. Ito hinog na siya guys. Oh. Wala gini siya kalburo guys, pure gid ni siya guys. Pure ang iyang pagkahinog. Napatay avocado guys, yan 50 ang kilo dire guys. Mahal man, bukid man tani, pero sige lang, negosyo man. Ron guys, dire guys, oh, nang limpyo ko sa akong isang balay, okay, para makita siya, okay. Libon kayo ba? Ayun oh. Kung gilimpyuhan na yung saging guys, oh. Ayan. Nagkaroon manguha tag talbo sa kamote kaya itong utanon. Ito guys, kunin natin to kay isagol na to itong kalbasa. Gamay ragod. Nalami mo kay ni siya bisag walay bitsin. Di na ko nagamit og bitsin karon guys. Promise. Pag nag-utan ka, kuha na lang siya ukay-ukaya bitaw. Nya wala mura gid siya na bitsin guys. Mana ko na akong anak ma nagamit kag bitsin ma. Ko wala anak ay. Sila lami lagi. Inana rin ang sikreto guys. Di na ko nagamit ng bitsin. Ayaw ko na ng bitsin. Goodbye bitsin. Ayan. Kamunggay na pala itong kahon guys. Sa natong tubig guys, kaya meron ko maligo. Magkuha pa ko kamunggay. Patayin na natin to. Sara ko maligo. Akong manox guys, nidaghan akong manox. Yan, akong manox. Ang kamatis guys, nakuha na sa uyuan na usa ka plastic tong gida. Yan guys, oh, kita kay karsada diri guys. Bukid to siya guys, pero dagko kay karsada diri guys. Akong kanding guys. Diyan ka lang mimi. Kaya magluto ako. Manguha tagagbati guys. Sinahinay lang ta ni kay madulhog ta. Magsipyat ka na. Ato'y kasubos punita. Ito gamay lang agbati itong kaon guys. Na, bisang pagkadaadlaw ka ni mag-utan ng kagbati guys. Daghang ka siya gudlot. Ayun o sa Manila guys. Bati dito, pila lang kalugas pero porteng mahala. Dire mo lang pitaso na ning bakilid. Basta magkogi lang po kagtanong guys. Anam gina. Kamansi guys yan. Kamansi. Sakto rin ni guys eh. Daghang pa kayo siyang udlot oh. Ayan. Nana di na matulog kaon. Punta sa atong kamunggay. Ayan. Daghang siya kamunggay guys. Ayan. Uray ko. Mga saging na ko guys, hapit na po ko kakaon na mga akong kanding na unsa mo na. Sam ka diha? Naglambod na po ka? Pero pagkaghilak. Tulor ang kapalak guys eh. Tulor ang kapalak atong kaon. Sakto na. Muli na ta sa atong balay. Hingi tangas. Hinahinay lagtangas ko eh. Aray ko. Ang kapayas guys. So, kapit na siya mamunga. May kamunggay pa na. Hindi ko magsampay. Sunod mong kanako. Ang manok guys. So, gusto mo ihog manok. O, napa dito. Nilokso. Okay. Mali. Ay, unsa man? Hindi asa ka guys. Kaya maligo sa ko. Niyan ako mag-utan. Papahinga mo na ako. Kadiyat kay. Dito ko nagsaing guys. So guys. Kalas kay kuan. Kurente guys. Dako kay bigbayro nun sa kurente. Yeah, guys. Maligo sa ko ha. Balik lang ko niya. Bye bye guys.